pulong. Gitagaan ta niya tsansa nga mamalandong o mublansi ni ining mga panahona. Nga naman, kay naa siya'y gisaad nga mao ang Pinoy-anan kinabuhing way katapusan. Salmista David, before siya mamatay, 27:4 Salmo, siya usa ka butang. Usa na lang yun yung request. Kaniadto daghan man sige mga luho, mga igsuon. Pero sa diha nga nakamatikod siya nga muindi ngay na sa kinabuhi siya, usa ka butang akong pangayoon nga unta ako makapuyo sa balay ni Jehova hangtod sa kahangturan. Ting gabi ay manginaot ko nga unta maupunay atong handom mga igsuon kay mosugotag sa dili makwartahan man ta karon anam-anam og tanaw sa samin bisag unsaon niyog sinsanso pasinaw sa inyong naong birahon gyud muskunot magngadto-ngadto. Bisag unsaon pa nato pag paputi-puti apa itom-itom ning atong buhok pagkasunod bulan ni puti na pod bisag unsaon. Muna ako kalingawan ako og ibot unya ang magtupi mi naunsa man ni sir kanang gitipos ka sir. Kay ganahan man kog ibot-iboton usa kong rason di ta gustog matigulang ano man kay makit ang kang puti na imong buhok puti na imong bungot wala gamay na lay kuwang ana. Nay mag-birthday pangutanon secret mahadlok may pawaan ng edad kay matiguang na daw. Abi niya may susultihan ta mo kung ang tao mag-birthday wala na matiguang nag-anam na siya kabata. Ngano si tinta katuig ang kinabuhi pagkataon nimo isa katuig sa 69 na lang. Moabot kag 10 anyos sa 60 na lang. Moabot kag 20 anyos 50 na lang. Moabot kag 30 anyos 40 na lang. Moabot kag 50 20 na lang. Og ni John Tilapinya pa, pag-abot ni Mag-10, magpaabot kag 20, pag-abot ni 20, paabot kag 30, abot kag 30, paabot kag 40, 40, paabot kag 50, 50, paabot kag 60, 60, paabot kag 70, ayaw pagpaabot nga mo 20 pa ka, human og 70. Tinuod? Tinuod. Muna ang kinabuhi nato mga igsuon ning kalibutan na mula bayra. Pero dunay gisaad kinabuhing walay katapusan. Wa na lang nako mabutang unang Juan 2:25 ang iyang gisaad kaninyo mao kini ang kinabuhing walay katapusan. Amen. Kinsa nato mga igsuon ang naghandom ni ining kinabuhi nga walay katapusan. Amen. Palihog tindog ang nagpaabot ining kinabuhing walay katapusan kay mag-ampo ta mga igsuon. Dalay ko nung sinibahon nga Diyos nga naikos nos kalangitan, ikaw ang Diyos mo na sinagdanog way katapusan. Ikaw ang tagyas tibok kalibutan, tuburan sa daghang panlangin, labos ng kinabuhi nga among nahulaman. Salamat nini kadong gabi ang mga kaigsunan, na kayo mo na sa pagtambog, pagpamalandong sa upir sa imong gugma. Hinaot o Diyos, ang imong pulong may gahom sa pagbago sa kinabuhi sa matag usa. Tungod kay ang imong alagad Jeremias nagsulti ikaw na ang among kinabuhi ang pagabaguhon kay papuyon kami sa dayon yanang langit ng puloy-anan. Salamat sa mga impormasyon nining kagabihon sa lain na sad nga gabi. Kami nagpasalamat uban sa mga seminaryan panlangin ni sila maklahutay hangtod matapos kining maong tigom. Among giula ang dungog himaya, among gitugyan ang tanang pasalamatan sa ngalan ni Jesus. Amen. Kini ang inyong higala, Brother Rex Apa, magkanayon, kung ang gugma sa Ginoo atong pagasaluan, tinuod nga kalipay atong maangkon, o sa kaulahian, kinabuhing way katapusan, atong mabatnan. Mayong gabi kanatong tanan.